Dihay ni text nako, ingon siya, Father, kumusta man inyong misa diha? Pasudlon ba ang mga tiguang? Inako, sugod ugma, pizza 1, hangtod pizza 15, wa lang say tiguang, wa say bata. Siya hay kapait, din asad mi ani makakalawat. Sakto to yang gingon. Di nasad mi ani makakalawat. Ganahan ra ba jud kong mukalawat kada adlaw. Sakto to dili. Murag sakto, murasag dili. Unsa may nakapa sakto ato. Kaya ang Ginoo nagtanyag nga kana nga akong lawas niya dinhi sa ato karong panahon nakasabot naman gyud kaita nga kanang Holy Communion, labi na kita mga Katoliko, kasabot man kita nga maugid na ang lawas og dugo ni Kristo. Pupariha ginagnaong atong ilang gipangaon dito sa kamingawan nga gihisgutan sa unang pagbasa nga nipis og puti katong mana. Pero giusab na lang ang meaning, mauna na siya ang lawas og dugo ni Kristo, dili na katong mga yamog man tos una. Nakasabot yun kay tana, so sakto yun, kinahanglan kita mo kalawat. Pero si Kristo nagsulti sa atong ebanghelyo nga pag-ingon, unsa may among buhaton, ingon des Kristo, mauni ang inyong buluhaton nga motuo mo sa iyang gipadala. Motuo mo sa iyang gipadala. Kinsa may gipadala sa amahan? Tubag. Uy, tubag mo. Nangamatay na mos delta diha. Hibaw mo, kinsa gipadala sa amahan? Ang iyang anak nga si Jesus, nga matod pa niya ang matuod nga paan, maukad to siyang nanaog gikan sa langit. Si Jesus. Niya karon si Jesus nagpadala man sad sa iya mga apostoles. Niya mga apostoles nagpadala man sad sa ila mga sinugo. Karong panahon na, karong orasa, kinsa may gipadas Ginoo. Kanang atong mga authority sa simbahan, authorities gobyerno, mao na gipadalas Ginoo. Nya ningon des Kristo, ang mudawat kaninyo, mudawat usab kanako, ug ang mudawat kanako, mudawat usab kaniya nga nagpadala kanako. Simple kayo no. Sa ato pa diay, ang ikaduhang paagi na makaon nato si Kristo, pinaagi sa iyang pulong, pinaagi sa iyang pagtulunan. Sayang kayo kung magsigitag kaon niya dinhi sacramentally, kanang host, consecrated host, unya ang atong binuhatan, ang atong panghunahuna o ang atong mga pamaagi sukwahi sa iyang pagtulunan. Og mao bitanay ako yung gibasihan nga kining atong pagkamasinupakon sa authority sa simbahan o sa gobyerno, mao gini hinungdan nga usas mga hinungdan nga wa gini mawa ning COVID. Masinupakon man, di ba dihatoy kausa nga dunay masakiton nga niadto ni Hesus, muton say sakit ato, leprosy ba to, unsa to niya pag humag-ayo ni Hesus, niingon dayon si Hesus, lakaw na, ayaw na pagpakasala pag-usab, aron dili ka mahiagom sa mas grabe pang kadaot or sakit. Ana, ang iyang yung instruction, sunod yun sa sugos Ginoo. Niya kamo, kusog mong musunod sa sugos Ginoo. Kamong mga asawa, nagsunod yun mo sa sugos Ginoo ngadto sa inyong bana. Way asawa din eh. O way asawa, may ratag makubid mong tanan ng mga wamutingog. Simba ko. Bitaw. Oy mga asawa, tubag, nagsunod mo sa sugos Ginoo in relation sa inyong bana. Di gani mo musunod, naagid mo'y kasakit. Naamoy dakong kasakit. Kadaghang mga asawa mudangop sa pari, mudangop nako, magsigig
hilak-hilak, padir akong bana, tuan na silingan. Ako, kumusta man imong relasyon sa imong bana? Katungod, ako mo gina siyang giatiman padir. Ako, wa ni mo yaw-yawi, o panagsa. Wa ni mo sige kasaba, o ngang sad padir, badlungon mo sa kayo. Nako, wa ni mo iwakli-wakli. O na, mong ginang panahon na padir, nga wa gitas mood. Nako, mao na nitabok na dito silingan. Nitabok, nangita magkanang dili mo yaw-yaw, nangita magkanang di mo balibad, nangita magkanang sige lagdawat, magsige ingon maging sino ka man, mamahalin kita. Gipangita mo na. Kamu wadi mo mangita na di ay ngita mo gin pare kamo na naman wa. Nangita sad may mga parishioners, oy kana bang parishioners nga mo ingon sad, Father, maging sino ka man, mamahalin kita. Awa di mo ana ang inyo giday kong i-condemn. Mingon ka, sige padir, simba minimo basta padayon ka ng kanabitan na ay mag-text nako, padir buutan na gid nimo no, ana sila. Padir imintin jud ang imong kabuutan. Ako kani patay gyud ko aning mahibaw-an ko nga di gid ko buutan. Kana bang ora bag ang imong gusto nga ganahan kay kunimo kay buutan kay kastanan. Pero di na gani ka mabuutan, bantay lang dyan ka nako. Di man na kinaiyas Ginoo, unsa may kinaiyas Ginoo? Kuduna kay usa ka gatos ka karnero. Nya nawa ang usa. Kinsa may biyaan? Biyai ang 99. Pangita atong usa pasabot. Padaka og maayo ang imong gugma atong nawala. Pero karing usa, karing 99, wa man ni mawa, mga buutan man sige manig simba, bisag bawal, biyai na kay mga patyon. Dibita, biyai. Sa to pa, ang kinaiya des Ginoo, gatong sundon, o gatong paminaon, mao di ay ang paghigugma, gyud maayos, makasasala. Ang tao lahi, magsigitag kalagot sa makasasala. Muna sa unang pagbasa, si Moises nagdag mga taong 40 ka reklamador. Humana sila mutabok sa kaning niang sapa, akatong dagat nga pula. 40 nilang pamakpak. Yes! Ang atong Ginoo, grabe yung kaistanan, hilngig atong Ginoo. Moises, congratulations, 40 yung hilngigas atong Ginoo. Sunan ka ang dagat, gihimong karsada. Kinsa dinhing contractor o construction firm nga in less than 6 hours himuon nimong karsada ang dagat. Presentar mo ina ako pader kay ako mong pabuhaton. By the way, magpasalamat eta sa nag simento ron diri sa Loyo, humana manag simento. Hindi man mo malipay. Pakpak ta. Manag simento. So, di na mo magsigreklamo kay sa una one way ta ha, arita diri mo entrance, nya arita Loyo mo agi inig-exit sa mga sakyanan. Ay, hugaw kay budurong, lisod ko budurong, hugaw to siguro. Ay, limpyo lang sa inyo gabot sa inyo. Karon di nagin mo kareklamo, nindot na kaingdaan. Pero wa na mahuman og 6 hours. Dugay kayo karon gani ang gater himuonon pa ang kanang kanal. Pero katong Ginoo ana labang. Pero pag abot nila sa disyerto, nahurot ng ilang pagkaon, tan-aw nila sa disyerto, purting dako ang disyerto, way tanom, way mapupo, way tubig. Kaingon sila, Moises, anhi minimo din hipatyon? Gidami nimo aron din hipatyon? Susog, ako patingali gadaan ng mga tawhana, mayon ko, may ratag mga matay mo hasol ba ninyo? Parihagod ninyo agad? Di may pasudlon? Ano di may pasudlon? Namusimba mami. Sige, kamatay mo diya. Kanag yung pariya. Munyasag mag-COVID, padir, iampo taong padir, kami tanan, quarantine yun. May rauntag, madayon, tanan. Ayaw lagi supak-supak. Mas may man ang watay kapasanginlan ba? O mga matay tang tanas COVID na nagsunod sa protocol, hala sige God, okay ra gud nagmamatay ta. Nga naman di ay?
Magdungan-dungan lang gud ta. Pero way kapasanginlan. Dili magsigig ingon, mao manggod na, mao manggod na. Oh, ingnan bitaw ta mo. Oh, ana. Paragod anang di mo inom. Di gyud mo inom. Di gyud mo inom o kanang mga alcoholic ba? Sus, na liver cirrhosis ang namatyan. Naman ko'y kailang ingon ana. Mo inom ba ni siya? Di gyud pader. Wa gyud na katilaw o bisag beer na lang. Nganong na liver cirrhosis pa na? Umbot lang gyud ka pader. Awa na gitay kapasanginlan. Pagbuot sa Ginoo. Pero siging lalaan ng bino hangtod magbuntagay niya. Probe na ginamedikali nga makaguba gina sa imong atay. Di na mo ilag nagwali oy. Mo inom pa sa nang sa siging sigarilyo, na cancer ang baga. Sa unya pa din nalagi di mo sigarilyo, cancer man laging baga. Oh ana, ingon sa mga doctors, tungod manas ilang paghanggap anang nanigarilyo, mas maayo pa nang nagsigarilyo kay di pa na madaot. Pero kanang di manigarilyo, makahanggap anang asob, dali nang madaot. Maudi ay to. Nya di na napagbuot sa Ginoo na atay kapasanginlan. Mao na ron wa nay sigarilyo hay dinhi sa atong simbahan. Ano panigarilyo. Ako lang ning gihisgutan ba kay ang pagtuman manggod. Pero si Moises grabe gyud kayo. Ang iyang gugma sa mga makasasala sa mga luwasonon iya gyung gipakita ba. Mapailubon ra gid siyang muhangyo sa Ginoo. Lord, di anasad reklamo nasad nya ingon dayon ang Ginoo, Moises, pinaagi nimo gidungog nako ang ilang mga mulo. Sunangana mao na nga tagaan nato silag pagkaon. Tagaan dayog pagkaon. Pero wa magpasabot nga ang Ginoo nalipay sa ilang pagreklamo tungod ni Moises nga nag-intercede nila. Wap atos Moises moingon tong Ginoo, mao man ka na hotdon ta mong patay. Ana niya ka mo og naay makasa imo barong asawa, imong bana, unsa may imong buhaton, moingon ka nga maging sino ka man mamahalin kita. Sige na, ay na be sangpita na imong tupad. Ina unsa man uyon ka nang giingong pader. Ingna ba? Tupad nimo ba? Na mooyon ka anang giingong pader. Mulingon, di madaoy. Kapon suda na ngigagod. Mo na dinhi sa atong ikaduhang pagbasa o nakabati mo sa atong ikaduhang pagbasa. Naminaw ba mo ato? Niingon San Pablo diri ba? Apan dili kini mao ang inyong hikatunan bahin ni Kristo. Sa walay duha-duha nakadungog kamo mahitungod kaniya ug sa inyong pagkasumusunod niya gitudluan kamo sa kamatuoran nga anaan ni Hesus. Busa hukasan ninyo ang daang tao nga mao'y hinungdan sa inyong daotang kinabuhi kaniadto. Hukasa ba? Karon nakadungog naman mo no nga gugma gid ay igulis inyo ay nagid mo giyaw-yaw. Hukasa ba? Unsang tutok balabon ako? Uyon mo dili. Ang inyong mga naong ba di gid nako makita nga murag na ingon, tinuod mao. Nga na di mada padere, mada lisod kay na. Ukason. Ana ba? Kung kamo sa una magsige mog sugal, karon ayaw na. Kung karon sa una sige mog inom, karon hukasan na. Ana. In sa sus pader do na mi silingan. Do na sinisulti na ko ani. Portigog ka pala inom pader. Nibiya bitas inom pader. 3 ka buwan patay. Nako ba? Siya nibiya man patay. Ang nagsulti sa nako ani palahubog sa gayong. Pero ang katingad-an lang nako kining palahuboga hapit na mo 80 ang edad, wa gyud ma-ospital. Hangtod karon lunang gyapos inom, wa gyud tanawa ko pader. Mura biya sa kong makonvince. Og nibiya pa ko sa inom pader, patay na ko tanawa si ko nibiya sa inom patay ana. Nagsigi ko kong pamalandong, ambot hay kay sakto ani.
Ang gibasihan niya ang lawas nun nga kahimtang di man nimo ibasihanas Ginoo. Kanang ingon siya hukasa ang inyong daang kinaiya ang sala. Di na nato ma-measure sa atong lawas. Kaya kaning atong lawas lumalabay, mamatay rani. Dunay dugay mamatay, duna say dali mamatay. Ayaw nig basihi. Paragod atong niingon ako, Pader, blisingi akong sakyanan. Nga naman ingon siya, sus, nagsige lang yung kong kabangga, Pader, sige lang yung kong kabangga, sige kabagid ako. Nga naman siya, bago mo na akong gipaayo, Pader, karon na bagid na sad. Nga naman, ato-ato lang ni Pader, ha? Nabangga na, Pader, kay gidanas akong bana, diha man gipasakay ang kabit, Pader, nabangga. Nakutungod tos kabit pagkabangga. Ang sa inyong tubag? Nakutungod tos kabit, maong nabangga. Uy, tubag mo inig blessing na ko ani, di na ni mabangga. Unyang mabangga, mingon, way epekto si Pader. Pangita mo dito glain. Mo tapos siyang giingnan, si Bishop Chupilo Kamumot, car accident ang namatyan. Sa ato pa, nagsakay dito kabit. Nabangga mo ito iyang gisakyan, lagpot siya, bangga siya po, postim dito, namatay siya dito, nagdada ito kabit. Naku, ayaw basihi ang kahimtang kay naarabay daghan kayong sigig pangabit nga porting datua. Wag yun mabangga. Nahinoy way kabit, porting buutan na nabangga na noon. Ayaw basihi ang lawas nun. Nga naman, ang kinabuhi nga gisaad ni Hesus, kinabuhi nga Diyos nun. Dili ibasi sa lawas, anha ibasi sa kalag. Muna, ayaw kahibong nga naay sigig inom, di mamatay. Pero wa magpasabot nga malangit na. Mamatay ra gihapon na siya. Ang importante, ang langit. Muna ingos Kristo, ang mukaon ako, di nagyod gutomon, ang muinom nako, di nagyod uhawon. Asa mo na? Tuas langit. Di na jud ka dito gutomon, di na kauhawon. Pero dili sa kalibutan, pwede bayasad. Kanang kusog kay mosunod sa sugos Ginoo, wa gid nay gutom. Nga naman, ambot, di jud ka gutomon. Tanawa kanang pulos mo Dios non. Dai, nay bugas, siya, wa gidong, wa may kwarta. Ha, sige, mag-rosaryo lang ta. Rosaryo, inom tubig init, wa gid problema. Di mo to? Dili bang karag-karag ba? Usa na tulong akon. Uy, pangutang sa dito, pangutang. Pangutang nimo wa ra ba ginagisugos Ginoong pangutang, di ra ba kakabayad ana. Dumta na sa katong giutangan nimo, hangtod wa na hinungkay kalinaw. Pero ay pangutang rosaryo lang, igumag rosaryo. Daguok mang tiyan ako dong. Ari lang ta, basa tag Bible. Basa din mo Bible. Hanap pandong, hanap. Okay ka na ba yung wakay kaon, hanap ba kay ng mga litra. Kung ano lang dahil, tutok-tutoke lang kung sa may nabasa ni mo diha kay mag-sharing taig human portig yung hanapa. Ipabasa atong inyong anak, arang-arang tingitog mata, wakay ito ka gutuma. Uy, nakabasa man dito kung sa may gibutang. Pangayo o kamo hatagan. Pangita o kamo makakaplag, pagtuktok o kamo ablihan. Haladay mo may gisugos Ginoo sa mangita tagkan unonoy. Ngita mo nga to silingan unahag duol ka ng sigig simba. Nawa mi gikaon. Labi na kanang managbrunda nga mubasa dire. Wa mi gikaon. Sa mao baday sa namoy bugas. Tagaan mo mga duha ka hakop. Inaana moy duha ka hakop nga bugas. Tabok sa ka dito kanang sige dihag bantay diana naman na maglag long sleeve. Bantay mailhan man yung naong kay pinaram na diha. Inyo sadang atoon. Tagaan sa mong duha ka hakop. Di uli ninyo sa inyo siya. Niya na may mga unom ka hakop nga bugas day. Di pa man ipaigo na to. Lugaw. Di na mo kuan. Wa pag utang. Sa unya nahimsog naman ta. Amo alagad na tas katilingban. Daghan man kay na diha mga kanal nga niklag up. Atong limpyuhan. Amang limpyo na mo dito. Wa mamoy trabaho. Inyong sipsipan ka ng daan nga na blind curve na kay wa na gyud limpyo limpyo lang
check upon. Anang ayaw limpyuhi. Deporti ng hawa na kaistanan ng karsada, huwag mo pasuhol tungod atong inyong gikaon, makaagian mo sa kapitan. Dahil, kinsay gasugo ninyo dang usama gyud mo kapamilyang ng limpyo, ay bayad lang gitaon ni Kap sa nang hatag namo og kaning kuan, bugas. Sa nga naman, wa na gimi bugas ka po nya, amo lagi nangayo lagi may kay sugo mas Ginoo, nakakaon man sa miglugaw ganiha, lagsik-lagsik sa mamin niya, nang limpyo nami. Sa Jesus, tagaan tabok usa ka sako. Na usa ka sako dito. Hala, padayunan anyog limpyo ha. Padayunan limpyo. Sa padayon mo limpyo dito. Sa Jesus mipauli sa lungsod nga iyang gipuy-an, nagtudlo siya didto sa ilang sinagoga og natingala ang nakadungog kaniya. Diin man niya kuhaa kining kinaadmana, nangutana sila ug unsa may ikasulti nato bahin sa iyang mga milagro. Dili ba siya mauman ang anak sa panday? Dili ba si Maria man ang iyang inahan ug ang iyang mga igsuon sila si Santiago, si Jose, si Simon ug si Judas? Dili ba ani aman magpuyo dinhi ang tanan niyang mga igsuong babae? Diin man niya kuhaa kining tanan. Tungod niini gisalikway nila siya. Ug miingon si Jesus kanila, ang usa ka propeta tinahod bisan diin gawas sa lungsod nga iyang gipuy-an ug sa iyang kaugalingong panimalay. Busa wala siya mohimog daghang milagro didto kay wala man sila'y pagtuo. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw o Kristo. Sa atong unang pagbasa, gihisgutan ang instruction sa Ginoo bahin sa mga kasaulugan nga ilag yung i-maintain sa ilang kinabuhi. Unya kining maong mga panahon nga gihatag sa Ginoo nga ilang saulugon, pulos gini magpahinomdom nila sa pagluwas sa Ginoo nila. Maunang muhalad sila sa ilang pasalamat, dili sila mo trabaho kay ang ilang buhaton handumon gid nilag maayo ang importanteng mga gutlo sa ilang kinabuhi nga naluwas sila. Kita sad gihatagan pud ta og mga selebrasyon kada gyud semana kaning ila kay adtos ikapitong buwan, adtos ikapitong semana o na pasad sila mag-celebrate. Kita kada gyud semana unsa may aton gi-celebrate. Kana yung kinahanglan yung i-celebrate ato kada semana. Ang kaning misa. Santos nga misa. Nya inig misa muhalad gid ta. Dili kay maglingiw-lingiw. Di tayo. Hala sa kayo ng kolekta. Pero ang ihalad, ang kanig yung kasing-kasing. Nya kinsa may atong gipasidunggan kung ang mga Israelita naghandom sila sa mga gutlo sa ilang kaluwasan, gikan atong pagbiya nila sa Ehipto, katong pag-ihaw nila adto to ang mga kanding o mga karnero, katong nisayluan sila anghel sa kamatayon, katong paglabang nila sa dagat. Mao man ni ang ilang mga dagko king kasaulugan nga ilag yung handomon. Kita kinsa may atong gipasidunggan o gihandom aning misa. Ha? Ang pag-ihaw ni Kristo. Si Kristo mao ang atong giila nga manluluwas apan diri sa atong kanini ang ebanghelyo, wa siya dawata sa iyang katong mga silingan niya o iyang mga paryente, wa siya dawata. Ni sa kinsam na siya anak ng Jose, katong panday nga atong silingan, pobre ato, wa man gyud naka-eskwela, anak ra man ng Maria. Unya unsam say gibuhat anang Maria? Naaram nas balay. Ana ba? Wa nila dawata. Kamo, mudawat mong Kristo. Wa mo
Klaro. Dawat. Kanong hinay-hinayon magtuog, dawat yun. Pero sa tinud-anay, di biyata mo dawat ni Kristo kasagaran. Parihasad sa mga Hudiyo, sa sige nilang celebrate aning ilang mga kasaulugan, nag-anam og kalayo sila sa espiritu sa ilang pagsaulog. Mautong pag-abot na ni Kristo, gipanglimbuad na niya ang mga kanaganing mga lamisa, gipang-abog ang mga hayop. Kaya nga naman, ang ilang selebrasyon, nahimo naman noong commerce, nahimo namang negosyo. Ang templo, dan na may daghang inamaligya, kay muhalad mangyog ka din. Butangan na yung mga baligya. Pras nato din hiba, ika-Domingo, na manindag buwak, na manindag kandila, na ba? Na manindag religious articles, basig diha na ta naigo. Sa inyong pagdawat ni Kristo, kung sa may inyong sintro, mangayo o musunod? Nakalitan sa pangutana, wa katubag. Karon ba, para karon, simba mo, kung sa may inyong gianhi, mangayo o musunod? Kana, musunod yun. Nga iniguli sa inyo, mga saba pa mo, dili na. Yun. Iniguli inyo sa inyo, magyaw-yaw pa mo, dili na. Iniguli sa inyo, manglibak pa mo, dili na. Iniguli sa inyo, mureklamo pa ka sa bisyo sa imong bana, o dili na. Iniguli sa inyo, mureklamo pa ka sa pagkayaw-yawan sa imong asawa, o dili na. Iniguli sa inyo, magsige pa kagreklamo sa imong anak, sa iyang katapulan o kadakog kaon, nya bugo kayo, bisag module, ikay paansiron, o dili na. Musunod magkatang Kristo. So si Kristo, bisan gani sa nagluwa siyang naong, naglarot siyang bungot, nagtamparos niya, nagkulata niya, matod pa niya, akong gipatara ang akong kaugalingon. Ingon anas Kristo, way reklamo. Hangtod yun namatay. Mauna, sige tag balik-balik aning misa, gihandom nato ang pag-ihaw ni Kristo, kita sad kay musunod, magpaihaw punta sa atong isig katao. Ano na inig-ingon si imong banab, tamparoson tarong ka, ingon ka, ihawa ko. Ihawa ko darling. Nga naman, nisunod nagugong Kristo, ikaw mapatay dayon ka. Hadlok ka na, dili. Hadlok. Mauna. Mao bitaw nga kining COVID, ako kadaghan naman jud ko niwali ninyo dinhi, bisas pagsugod pa lang aning COVID. Ako naman ning gihuna-hunaan daan aw sa Espiritu Santo ting ito nga lamdag nga warningan ako daan ang akong kaugalingon ug kamo nga iya ni siyawa. Kaning COVID ba? Iya ni siyawa ug ang iyang gigamit ani mga yawanon niyang mga sakop, ang mga sagbot as katilingban, di gidi mawa pinaagig baksin, di oy nga naman adjas-adjason ra masiyawa. Para karon ingon bitaw ko sa unay nako, sige COVID-19 ni siya nya maghimo tag baksin, mudagan pa nag 1 year ang pagtuon, di 2020 COVID-21 na sad ni siya, mo na nirong gitawag og variants, 21 man nga mga COVID nya imo na sa ning gukuron ang variants para makaigo kita, kay murag di naman kay magsilbi ang mga baksin para sa COVID-19, di naman ka sagang sa sana Delta uban pa na diha, maghimo na sad tag baksin, hala binaksinay na sad para sa Delta, basig adto na sana dito sa letter E, di man na siya, di basig mo E na sad, murag bagyo ba? Ang bagyo lain-laig nga inigabot lain na sang letter sa alphabet. Basig karon Delta, sunod unsa naman sa dang Eagle, ana Eagle Squad, Delta Squad, ana mao na ila sabo-sabo na mas kuyaw na nuntong Eagle kay kuko pa ato diya mo ana pa isa nganong Eagle man na isa lain kay ni siya kay inig kaigo nimo aning varianta, mura kag mga tusok nimong panit ba, murag mga tusok ana kanon sa kanang kuan virus. Mao na ang imong naong murag gikamra sa kuko sa kaning kuan, maperti na natong bati ang mga naong sa unya unsa na may itong taptapan sa ang tibuok na yung naong taptapi aron dili makuha sa kuko sa
Eagle na sad nga variant. Ana nya gukod na sa tagbaksin, bati na kitang mga naong, natusok-tusok na diri. Nya buhi lang gyapon. Ana ngita na sa tagbaksin, tusukan na sa ta. Adto na sa letter F. Unsa naman sa to dito? Ambot lang. Oy, iyan is yawa. Unsa may makawagtang ani? Ang atong kasuod sa Ginoo. Ang gahom sa Ginoo mo'y makawagtang aning kuan. Mo na moingos ang Ginoo. Sana Salmo 1 to nung duman na 1 to 7 ba to na? Niingon, if the Lord does not build the house, in vain do its builders labor. Kung ang Ginoo dili mutabang sa pagtukod, kawang lang ang atong mga pagsigig paningkamot sa mga magtutukod. Kung way Ginoo nga manalangin aning atong paningkamot sa pagbuntog aning mga sakit, maglain-lain lang ni. Ang yawa karon mga igsoon, nindot na kay siyag kaning momentum. Ang momentum sa yawa kusog na kayo nganuman tungod aning pagsigi natog palayo sa Ginoo. Ang unang nakapalayo nato sa Ginoo kanig yung cellphone. Ikaduhang nakapalayo nato kanang internet. Ana nya ikaupat, ikatulong nakapalayo nato sa Ginoo kinig yung pagsigig pangita aning kwarta sige yung pangita ng kwarta. Ug ang ikaupat nga nakapalayo nato sa Ginoo kana yung siging pangangkon nga ako ni muna kining upat ug ato ding wagtangon, wagtang ning ni ang virus. Sugod karon sa tiunang wagtangon kana sugdi lang na ninyo mga banag asawa, kinigsuod ninyo sa inyong kwarto pagngang cellphone. Ako sad sugod karong gabi pamanay ko magsugod karon otro sas nabuang sa cellphone ning nagwali. So sugod karong gabi ako na nang pagmon ang cellphone. Ana inighigda na. Ang wa man sa kuy asawa ano mabuotay mo nako. Ang sige raman kog basa sa mga text messages, sa mga donation, sa ana, ora man akong basahon gud, di man gyud ako mahurot og basa gani. Kadaghan kay mo text, na pag magpa-counseling, anak ko mag-text counseling. Nasa no side bit ginagmay. Ginagmay ram sadang ako. Pero kamo ba nag-asawa, testingi ko no ninyo be. Ayaw na kuno mo pagsigig basa ng cellphone kung nana mo sa inyong kwarto. Mag-istorya na kuno mo. Kamo na'y mag-istoryahanay banag asawa. Basig dugay na kay mong wa na magka-istoryahanay. No? Unya, kamong mga anak, sige kuno be, inig ka alas 9 gabi pag nga na ng cellphone, Bible na lay basahon. Ana. Istorya mo sa inyong ginikanan. At least naamoy mga matuog mong alas 10, tuog mong alas 11, naamoy mga 1.5 hours, 10 minos nga mag-istorya mo sa inyong ginikanan. Pila na ron kabuk anak, wa na tingog-tingog silang ginikanan. Wa na gani sila gitawag og intimate sharing of life. Ano bang magpabalandungay ba? Kana bang moingon ang imong anak nga babae nga 13 years old, ma, pwede na ko manguyab? Ana, pa, pwede na ko manguyab, in love kay kuan atong silingan kanang daghan kay patik. Ganahan jud ko anang naitato pa oy. Nay arios diri, nay arios dinhi. Mudyo nay akong ganahan. Nindot ni ana ba? Haron magkapamalandungay mo. Day kanang ingon ana day kasagaran ana mga bisyoso. Sagara yatak-yatak na jud siya. Ganahan lagi ko kanang i-martyr ko. Insa oy congratulations. Liwat day ka sa ato mga heroes. Sige, panguyab na ditong animala ka. Kanabitan na intimate sharing kaysa adtura sila sa cellphone, siging post-post anang ilang mga kahiubos, kanang ilang mga plano, i-post-post dito, mo support sa ilang mga kanang mo like nila, hangtod na lang hinoon ma-encourage sila pagbuhat sa mga butang kontra sa Ginoo. Di na maminaw sa ginikanan. Kaya mga ginikanan sa duwa na sa ipagtagad, tuar sa dito atong ilang cellphone, siging anak. Wa na tay community, loving and sensitive community of the faithful. Nawa na lah buntugan aninyo karong gabi assignment na ha, kitang tanan binuntugay ta nga ipakapin dayon
ayaw nagyog pangangkon, ay nagyog pangangkon by heart, ayaw nagyog angkuna kanang imo mga butang. Unsaon man animo, imo nang ihalad ngadto sa Ginoo samas gibo iwarawara gud nila, halad is Ginoo, ikay naghatag ani Lord, pasalamat ko nimo. Nya unsaon man na i-share ni nako sa akong silingan, o gamay sila agianan akong padak-an, og lapokon ilang agianan, di am ko'y kwartang gamay ipasiminto nako, og di ko ka-afford siminto, palit kog footpath kung ibutang dito. Nya kung naglinaw sila dito kay akong naalihan sa akong kural, buslutan ko ni akong kural, paagion ko ng tubig, bahalag ari magbanaw sa amo, basta sila di na lang mabanaw sa tubig. Sige, testingi ko na ninyo. Layo rang usa ka semana, wag tang ning COVID, I will assure you. Pero kinahanglan kita sang tanan. Nya, okay mo, dili. Tulor man gadi ni tubag. Di mawang COVID ay. Ang atong unang pagbasa naghulagway sa kanindot sa plano sa Ginoo para sa kalibutan. Ingon siya, inigabot aning 50 katuig. Kada gyud 50 katuig, kinahanglan nga ang tanan nga ulipon hatagan nagkagawasan, ang mga yuta nga imong gipalit iuli nimo sa tag-iya, ang mga utang papason. So kada 50 katuig makasinati ang mga tao og kalipay, makasinati ang yuta og kanang makarelax ba, kay ibalik yun ang tanan ngadto sa original. Ambot wa man sa gibutang diri nga ang inyong kilay nga gikiskis patubuon ang inyong naong nga gipaputi ibalik sa original, ang inyong gilaygit nga mga palupyan tube sumpayag balik ana, no? Mo na ang role nya, gitawag ni siya og panahon sa kalipay. Unsa may babag aning maong planos Ginoo, kanus-a man ni siya matuman o kanus-a sa didili matuman. Kung maputos gani ita sa sala, di gid ta katuman sa planos Ginoo, kay ang sala mao man ang pagtuman sa atong plano ug pagsupak sa planos Ginoo. Nya kamo ganahan mong mutuman ani, kana bang kada 50 katuig ibalik nimo sa original. Kung imong gikural ang maong daan, imo nang tangtangon imong kural, ighuman gyud sa 50 katuig. Nya saban inyo nang tumanon. Tanawa mo ingon ko, hindi madapat diri. Kay napuno naman ta sa sala sa kahakog, kadao, kasina, kaning pagka mapatuyangon sa kaugalingon, kana og musud na nato kaning mga kalaway, kaning pagkahakog aning gahom, musud gani na adi gyud matuman. Gisudlan mas Herodes ani sa atong ebanghelyo, nisud man niya ang kaulag, nisud niya ang kahakog, kapagarbuhon, ang pagka-attach aning gitawag natog bahandi o gahom. Wa mabuhii si Juan nga magbubunyag, ni sangko gyud nga unsa man hitabo ni Juan. Wa mo maminaw sa ebanghelyo, giunsa siya, putol ang uoy, gibutang pagbandihado, murabag kana bang crispy pata ba nga iserve sa kuan, lang to siya, pero crispy pata isod mo nagbandihado, no? Gaana gundong i-serve nato, ganahan kita mo ukit-ukit ana kadto gyud ni Juan ana panahon sa party. Luura ka tanawon ato, no? Suway kuno ta dinig usa lang bi atong putlas nya to ibutang di aring altar, ganahan pa mo musimbang. Kadto panahon Gus, kana bang party ba, kanang nagbanquet sila na adihang mga pagkaon, gisud ang uong Juan nagitungtong sa bandihado perti ang taong dugo. Nya nganong nahitabo man to, nganong wa man mahatagi si Juan og kalayaan or kagawasan, tungod kay ang
da sa gahom makasasala. Kung ang ato ganing leader sa nasod or sa bisan asang leader, daghan gani kaigsa, dili gyud gawas non ang iyang mga sakop. Hiktan gina niya, istrikta kay na siya, istrikto kay na siya, pariha aning wali. Magkurog-kurog ang lektor o ang salmista. Okay, ganaman. Makasasala man eh. Aambot lang sa kana, pero okay raman ko na agad, di mo sunod, pero motodlo na sa sunod, kuyawa na ni sila, karon di humana ni kuyawa, unsa kay sayop na sa nakuan. Oy, kanang akong pagkuan, kanang akong paghatag og kanang mga gitawag nato bag point of improvements, kuan na siya pagtabang na paragod sa maestra. Ang maestra mo tabang man na siya sa estudyante, ang masagpasagdan lagi niyang iyang estudyante nga mao ra ginay iyang style sa sinuwatan. Nyag iyang estudyante sa painting, di lang gid siya moingon kaniha i-improve ni, di ba? Ang estudyante sa sayaw, iya ra gid ang patuyangan ang iya dihang estudyante sa kanang ang maestro para sa sayaw, iya ra gid ang patuyangan ang iyang estudyante nga mao ra gid sinayawan. Di no? Mao na. So, kamo og tudloan, wa mo ana gipreso. Diyon sama mo, gitagaan mo og mga pako og mga dagang aron mo makalupad sa inyong kaugalingong direksyon nga insakto. Ana na siya. Ambot nakasabot ba mo ana? Hasta ako mo kasabot, pero mao na tumong kung tudloan tamo na ang obispo, kung mubadlong na kong obispo, padre kana mo ibuhata padre ha, di ko mingon istriktuha sa ning bisya poy, bayasan man ko, sigihan man kog monitor, ana dili, gusto lang sa obispo nga isipari mo saka ang akong gitawag og style nga mas kuan ba, kay kanigong ni ang leader ka, matod pa ni kisa man to kuan gasulti ani si anam ko kay nung dumatong Santo Papaha, mura mo kuno ka ng leader, mura kuno ka na og nisaka og kanang watchtower, tuwa kas babaw ba, so makakita ka sa layo, taas kag panglantaw basta leader ka nya, ikaw nga member mag-agad raman kaniya, so di ara kas ubos mo na ang leader mo itigon kanibuhata kay nasayod man siya tus unahan. Kini si Saint Ignatius of Loyola, usa ni siya ka bright, very promising nga sundao. Nya ambitious pug siya nga pagkasundao, nga mahimo gid siyang taas nga sundalo, successful, tingali mo abot gid siya pagka general inana, kay naa man gid siya potential sa tanan. Oy, nasamdan man ni siya, pagkasamad na niya, nagpaayo siya siyang samad, nagpuyo siya atong balay, nga sige siya paalim siyang samad, nga kay hilig man ni siya kay mubasa, ngita siya mga basahon, bahin kaya po mga sundao kanang gubat-gubat, adventure inana, wa man gyoy gikahatag niyang basahon atong klasihas basahon. Boring man ang iyang kinabuhi nga magsigilag lingkod, magpaalim sa iyang samad, unya way basahon. Sabi sa kunsa nalay basahon diha, na timingan man sad nga Lives of the Saints og Imitation of Christ, tagito adidto nga libro. Saka na lang hasol ba aning ko ana santo-santos ana siya ba, ayan na lang yung gisustinian og basa ang lives nila ni Saint Benedict, ni Saint Augustine, kanang mga lives ba of the saints, Saint Francis of Assisi ana. Sus paghuman niya basa, mura man siya na attracted siya, lahi sa ning adventure da, lahi kay ning adventure, unsa kag suwayan inako no, ako gyud mohimo sa ilang gibuhat. Mao to pagsugod niya ingon ato, gitagaan ni siya sa Ginoo og grasya, og ni progress pud siya maayo nga nakahimo siya dako kaayong kalambuan sa atong simbahan hangtod karon. Ana ang iyang mga sumusunod, mao ni siya ang gustos Ginoo nga mubalik ta sa original, kana bang kamautang mubalik sa Ginoo. Hain nakakaroon ni travel sa imong kinabuhi, kana bang kamautang mamalandong hain nakakaroon niya mo balik kos Ginoo, mo balik kos original. Kung asawa ka, basin bayag mura nakagmama sa imong bana,
Gasigi na lang kag yaw-yaw o mura kag lula sa imong bana. Siging yaw-yaw, siging pangasaba sa imong bana. Uy, balik sa original nga asawa ka. Ang imong role, pamarayg sa imong bana, alagad sa imong bana, hapyod-hapyod sa imong bana. Dili kay siging yaw-yaw sa imong bana nga mura nimong anak. Kumusta mamuron mga asawa? Asawa pa mo sa inyong bana o inahana? Basig lula na mo, luod kayo. Ang bana ba luod mangutanaw nimo nga mudog sa siyang lula? Uy, kaluod ana. Mao na ang imong bana adto mudog sa silingan kay at least murag asawa. Karing asawa mura na maglula. Ana, labi na gid ang imong baho ana say klaro, so mao na samot. Nya kamo sang mga bana, basin sa nyag inyong hunahuna mura mog ulitaw. Kana bang murag way responsibility? Patuyang lang kas imong gusto, hala pamabay diri, pala pangabit dito, sugal diri, inom diri. Mura lang sa kang imong asawa o imong maid nga imo na lang ulion magabii og patrabahoon sa pagpanglaba sa imong mga bulingon, pagluto sa imong pagkaon, kutob na lang sa diha. Uy, mga bana, musta man mo karon? Balik sa original. Bana baya ka, magmahal ka, mag-alima ka, mag-atiman ka sa imong mga sa imong asawa. Nasipiat nun mga asawa naman o. Kamusang mga ginikanan, kumusta man ang inyong relasyon sa inyong mga anak? Basin bayag mura na lang nag-inyong ulipon ang inyong mga anak nga ikay na nagbot barog lingkod mauni buhata mauni kursuha kuha mauni ang uyaba mauni ang buwage. Basig ika na gadiktar niya, nahimo na kang murag si Herodes nga nagdiktar sa tanang mga butang. Uy, mga ginikanan, ang inyong role mao ang pag-agak sa inyong mga anak sa Kristohanong kinabuhi. Mao biya na inyong panaad, inig kasal o inig bunyag. Ano to? Ano to yung na? Dawaton ba ninyo ang pag-agak sa inyong mga anak na ihatag sa Dios kaninyo aron mahimong mga maayong Kristohanon unsa inyong tubag o Padre niya karon wa ka na mayawan-on tungod anang inyong siging panglatos, siging kusi, siging pangontrol, guidance, Christian guidance. Hain na sa kakoros akong pagkapari, basig mura na sad ko diri og si Poncio Pilato. Kan abang ang kolekta ako, ang problema inyo. Manghunaw ko kung panahon sa problema, pero panahon sa kolekta ako. Ana. Uy, ang role nako, nahibaw mo sa akong role, din alang ta mong sultihan kay basig inyong chikon. Ang akong role mo ang pagpalambo sa parokya sa iyang physical o sa spiritual na aspeto. Wa na gani ko magbuhat ani, palihog badlong ako, pahinomdumi ko, Padre, unsa naman ning atong simbahan, bati naman kay ni, purti naman aning gubauna, wa na jud kay mahimo para pag-repair aning atong kisami o kining sandayong sa atong simbahan, gater, ana ba? Ingna ko. Nya sa kamo diha, wa na lang sa tamo tudluig unsay mga sala, unsay paglikay, unsaon pag-usab sa tong kaugalingon, ingna lang sa kakoy, Padre, wa na maminimo tudluig unsaon pag-adtog langit, pulos naman ni padong sa impierno. Ana, magbuwag-buwag ka ta ni Padre, oy, adto lang ka mig langit, ikaw lang kay adto sa impierno. Ana, asag ko, aron makabat mo, uy, kalisod sa dana kamutanan adto sa langit. Mobalik ko sa original kadtong pag-ordain nako, unsa may akong gidawat pag-ordination, unsa man say akong gisaad panahon sa ordination. Mao ni ang unang pagbasa, ibalik sa original. Nga manukad na sa tagbag-ong kinabuhi para pagsubay sa Ginoo. Gitawag ni siya renewal of our lives. Mao ni ang purpose ni Saint Ignatius or San Ignacio, anang iyang 30-day kanaganing 30 days of spiritual kaning kuan exercises nga human sa 30 kaadlaw matabangan ta nga makabalik sa atong original nga relasyon sa Ginoo o relasyon sa atong isig katao o sa atong kaugalingon. Nindot kay nastanan, tistingin aninyo sabtang dip amo mga matay. Nindot kayo, hapit ra ba ta mga matay dilta ani basin og
Ako na lang ay na lang tong 30 days, dugay to kayo. Balik na las Ginoo, balik sa original. Ana, mga bana, baliki tong inyong pagkasal, unsa may gisaad nimo sa imong asawa. Nga asawa sad, unsa may imong gisaad sa imong bana. Ana, nya kamong mga kabit, wa man mo'y gisaaran, balik na mo sa inyong original. Okay, kanang inyo sugat-sugat ra man na. So, ayo lang na. Ni ay duha ka tawo nga gihangyo nga mupakaon. Si Moises mihangyo ang mga tawo nga pakanon sila. Nya si Jesus pod naa say mga tawo nga pakanonon. Nya si Moises nakaingon nga ug mao na lang ni akong role nga magsigig pakaon aning mga tawhana, nya mga reklamador ba, patya na lang ko Lord, patya na lang ko, na-stress siya ba. Pero si Jesus pagtan-aw niya nga naidaghang taong pakanonon, nya 5 ra ka buk isda ning istorya siya sa Ginoo, ingon siya salamat Ginoo, nagpasalamat siya. Si Moises patya na lang ko, ang Ginoo si Jesus salamat. Ana, kamo wa na mo'y pagkaon nga imong anak, wa na say pambayad sa eskwelahan, nya nasakit pag yun imong bana, nataktak pag yun kas trabaho, unsa imong isultis Ginoo, patya na lang ko o salamat Ginoo? Sige, hayon inyo na, patya o salamat? Kasagaran nato patya, oy sa si istoryahe, salamat good town. Kinsa ko magpasalamat karon igolis inyo, masunog inyong balay, nya ugdaw gyud makaingon ka, Lord ngano man isimba man unta ko. Pero ang Ginoo di ay si Jesus nagtudlo nato para wise stress ang atong kinabuhi, pagpasalamat Dios Ginoo, pagpasalamat. Bisag unsay mahitabo, dayga ang Ginoo, pasalamati ang Ginoo. O tanawa, 5 ka pan, niya ang gipakaon niya 5,000 ka tao, laki ray giihap niya, apil man atong ilang asawa o mga babae o mga bata, di ubay-ubay gito, abot siguro tong mga 1 million ka tao. Di 10,000 ka tao, 10,000, 5 ka pan, nagpasalamat ang Ginoo, gihatag dayon. Kay kani manggong magpasalamat kamao ganitang mo pasalamat, kamao gitang manghatag. Basta magpasalamat gani ka, manghatag yun ka. Pero kana ganing taong di magpasalamat, magsigi nagpangita og additional. Nga, mo na ma-stress na ka kay mangita man kaswa diha. Tanawa ang mga tao na sila'y mana, na sila'y buntog nga makaon. Mamasa man to nilang mana, murag tog torta. Pero isa gipulan naman tani makaon kadto unta to mga karne didto, kadto mga lamas, ana ba kay lami biya kay na mga linamasan. Ana, nangita sila suwa diha. Wa sila kapasalamat nga sa disyerto nga ilang gilaktan, naa pa sila makaon, naa pa sila mainom nga tubig, nalimot na sila pasalamat ana. Nangita na sila suwa diha. Kita ingon ana biya tag style. No, ngandoy kag anak. Pag gawa sa imong anak, nangandoy na sad ka nga maka-eskwela unta ni akong anak. O, di ba? Nya kay 5 man kabuk imong anak. Nya gamay man kag sweldo, sugod na kag ka-stress. Kay nangandoy man ka nga maka-eskwela. Kadtong imong pagpangayo nga na kay anak, kadtong ta imong pasalamatan. Salamat Ginoo na ako'y anak. Nitubo na, wa gyud ka eskwela. Pero salamat Lord nga nitubo akong anak. Kana may mong gipangayo anak man. Nangayo day kag professional na sad nga anak. Si Maria wa ana. Og ihatag sa Ginoo pakapin ra man na. Kanang profesyon, kanang mahimong CPA, mahimong lawyer, mahimong doktor, mahimong maestra, mahimong unsa pa na diha, nautical, mahimong marine, mahimong engineer, or mahimo bang unsa pa may lain? Nurse, ana, mga pakapina, kuha ang imong anak, kanang nang tanang title, wa na oy. Di ba? Sige, doktor imong anak,
tapnat sir, nabangga ang gisakyan, buak ang o. Hay naman ang doktor. Pre ato akong gimisahan di St. Peter, bugtong anak, porting brighta. Padung na mo kanini ang si tawag anang anak sa hospital kanang mo Regency, ang sana Regent, resident, Regency, resident, ang mo residenta ba? Sus na meningitis man. Naigo sa meningitis, buutan kay laki. Maugi pag kanang mo kuana ka mo residence na ka kanang nakapasar naman ka ana sa kuano. Mo lagi, doktor lagi. Sus hilak sa mga ginikanan, buutan kay mga ginikanan, Diyos noon kayo. Ilang anak igos meningitis, patay. Wa na oy ang katong iyang pagkapasar sa medical board exam, wag tang papas. Lawyer gani, gikan naghearing, pusilon na patay lagi. Wa ay namang iyang title, ang iyang notary, title, ang iyang lisensya pagka-lawyer. Wa na, pero kana ra bang mga pakapin, maoy atong pangitaon kanunay, nya ma-stress na noon ta, hangtod ang imong anak malatusan na nimo, imo nang makusian kay nahagbong sa iyang pag-eskwela, nga pakapin ra man unta na ang tinuod nga grasya, mao ang imong anak, ang kinabuhi sa imong anak. Uy, latuso naman noon, sigihan naman og yaw-yaw, buy-buyon pa, kadako na kung gasto nimong animala ka, nya mahagbong ra ka, ikumparar ka ng uban, kagagmay mga baon ana, ikaw di jud ka mo baon og 100, nya karon hagbong ka, lupig lang ka ng galakaw, tauran pag medal. Ikumparar, mingon sa tuwing mong anak, bati ang nagnaong, gwapo na ko, bati ang nagnaong. Musukol man to, musukol hangtod mag-away na mo, sige hangtod na nun imong anak wa na'y tahod nimo, kay wa naman kaka-appreciate niya. Ang kinabuhi mo yung importante. Oy, kanang pagkaon pakapin rasan na ang pagkaon ba, sige butangan ti kag daghang pagkaon, lami yung pagkaon kadto kompleto na yung mga lamas ana, humba, amunada, unsa pa na diha. Narabay ni hatag na kurog pagkaon, lami ra ba to? Unya. Ugwa na tong tao, mamatay tong tao. Unsa may kapuslanas pagkaon? Nang naabit atay giingon sa kananaang unsa nang Tagalog nga kon aanhin pa ang damo kung patay na ang kabayo. No ana. Nakaron, i-apply ko nun sa imong relasyon dias pamilya. Sige, i-apply. Imong bana, siging inom. Kasabaan, dili. Ang importante, kanang inom, pakapin ra na. Ang importante, na ang bana. Importante ang bana, pakapin ra man gud ang inom. Good. Pakapin ra gid na. Importante na ang bana, bahalag hubog, pakapin raman sa nang iyang kahubog. Ang bana mo importante, mo na i-appreciate gina, salamat Ginoo ni apakoy bana na di na taon kabangon sa kahubog. Di ka kapasalamat ana. Onya ron kun ang imong bana tuas iyang kabit, nya mouli las inyo aron mukaon, nya adto na sa iyang kabit. Ang saman, suko ka na. Kanang kabit, pakapin ra pod na. Pakapin ra na Ang importante ang imong bana, anytime, mausab ra man na, mapulan ra man na, mubalik ra man na mo anytime. Ang importante nga naa ang bana. So kada uli, salamat Ginoo, nakauli pa. Salamat Ginoo. Sa sige nimong pasalamat, may kang manghatag ngadto niya, may kang tinagda niya. Ang resulta, nalupig nimong kabit. Muuli gina nimo. After 20 years, anha na nimo. Awa naman, paralyzed naman sad. So ana na siya mag-standby nimo. Kay ikaw may sige pasalamat. Ang kabit di man to kapasalamat. Ang kabit apas raman to sa lawas imong bana o sa itunol sa imong bana. Pero inig ka paralyzed na ana nga wanay income, anha gina nimo. Nya ikagyoy magpasalamat, mauna gid ni ang akong gipakaslan Lord, for better or for worse, in sickness and in health, till death do us part. Ikaw rin makasulti ana, nya di ka magpasalamat. Kana pasalamat. Siging yaw-yaw.
Pakapin roy. Ni amang gud ta na focus sa mga pakapin. Nya mura hinog na stress na tas pakapin. Mao tanang maingon ko, ini kasal na ko, pila inyong gustong anak. And then duha lang pa dir. 12 di ay. Oh, yo pa dir, di mada pa dir. Nako ngano man. Unsa man puton anak pagkatiman pa dir, ang ipakaon, ang ipaeskwela, sus pa dir di mada. Ang mga pakapin mo igihuna-huna. Aw sige, duhay inyong anak. Ang usa maadik, ang usa ma-paralyzed. Okay mo na. Lagi, pakan nagmayo, kanang paralyzed, muagas na wala na din eh. Kanang adik, paeskwelahan na, magsigira nagsuyop. Okay na ninyo. Nya naa kay 15 kabuk anak, pulos gyud kugihan mo simba, kugihan mo eskwela, maglakaw ra in taon, magdapag yung mga para ibaligya dito para makakwarta-kwarta, purting buutanab, grabe kay mo trabaho, nya nang lampos tanan og eskwela tungod sa ilang scholarship. Ay may imo anak.